Ang RMN drama muddalit kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3. 3! Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong gratis ako? Ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasarjan ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Niyami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagkunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ang usa ka batan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atam. Ang ako armas. Niya pa! Nasamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilos sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot, unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Babay ang inyong gikaaway! Ha! Nakig-away ka mong babae? Linya ka mo! Kay pamusilon ko ka mo! Dili ko gusto nga inyong bugal-bugalan ang babae. Labaw kong dili gusto nga inyong pasakitan ang babae. O ganun! Sige! Sangpit ka mo sa inyong santos nga sangay. Kay pamusilon ko kamo. Bukan ko kamo sa inyong mga agdang. Unsay sa babae nga inyo manggitabangan. Nasuko na sila, Nyor. Kanasakpan akong nanikas dito sa mga nanagbilar. Unsa? Kinsay nakasakop nga nanikas kini sila? Ako, Nyor. Ikaw? Kinsa gito yung ani mo? Di ba nga ikaw katong ni Dua o basketball? Di ba? Oh, Nyor. Wa ko mahadlok nga magkig-away anak nila, Nyor. Gigamit ko lang ang gihatag sa Ginoo na ko, Nyor. Unsa may kapuslanan sa akong mga kamot, kundi na ako gamiton. Unsa man say kapuslanan sa akong mga bukton, kundi na ako gamiton. Ingo man ang akong mga tiil. Gigamit ko lang araw ka panaliptan ng akong kaugalingon, Nyor. Nasuko man na sila. Kay nabunggo mo sa silang pagpanikas. Di ay. Luhod ka mong upat. Luhod! O karon. Kinsa gito yung ani mo? Athena, Nyor. Kinsay kauban mo? Konyor, si Blackie! Okay. Nang luhod na sila, Athena.
Niya kini akong armas. 45 kalibre kini. Kuha akin akong armas o posila sila. Unsa, nyor? Niya ako pistola. Pamusila. Aron sila makabayad sa ilang gibuhat kanimo. Nyor. Nyor. Kaning makriminal ako pag umangko na na. Ayaw ka bala ka. Ako ang bahala. Pamusila sila. Ambi, nyor. Ikay, Atina. Ikay. Oh, niya. Niya, Tina. Dawata. Pamusila sila. Itumong sa ilang agdang. Aron dili mo sanay ang mga tikasan nga sama kanila. Aha. Unsang sugala ang ilang gitikas? Tikas sa duwa nga madyog ug hantak, nyor. Unsa ba? Ang tikas nilang sa hantak, ngang usa ka panalang, pulos hari. O karon, nana. Kablita na ang gatilyo sa kong armas. Tumong sa ilang agdang. Buhata na. Nyor, sigurado ka, nyor? Sigurado ko. Ayaw ka malaka. Dili ka mapriso. O ganong dili man. Ako lang mahibaw. Nyor taon, maloy taon mo, nyor, maloy taon kayo, nyor. Day, Atina. Pamusilo ni mo sila. Noy Blackie, pag-andam og limos para nila. Ha? Limos? Limos, ug para palit og kadila. Para idagkot nato, base na lang ba? Mapurgatorio ang ilang kalag. Ay, taon, maloy taon, ayaw, taon, may mo sila, O sa may gipabot ni mo? Buhata na ang pagpusil kanila. O, nyor. Ni Anyor. Itumong ko na silang agtang ang sumbuhan sa armas. Day, Atina. Day, mga tanong, day. Gamon. Hala, nyor, sorry, nyor. Nabot ang mga pulis. Imong armas nyo. Sawa, nyor. Mo! Ups, up. Pasalamat mo nga niabot ang mga tanod. Kaya kung wa pa, muhagba mo nga wala kinabuhi. Mga tanod, hala, dadak kini mga tawana, kining mga tikasan, magdali! Tuwan ang mga tanong. May taong nga, miyabot yung taong sila. Bilib ko ni mo, Inday. Kinsa kitungaan mo? Tiguang nagid ka, nyor. Ay, kinsa. Day, tawag ka lang kung matured, ayaw, tawag ka og tiguang. Ay, sorry. Kapila naman good siya, mangutana sa kungaan good. Nyor, Athena ko, nyor. Athena ako nga, nyor. Saludo ko sa imong kaisog. Og, wa ka mahadlok nga nakig-away kanila. No, ang ano mahadlok man to, nyor. Pulos mo to mga tao. Gawas tingali kung mga buaya to sila. Wa ko nakita nga mga bunog nimo. Nakalikay ra, nyor. Yun na, may trabaho ka ba? Nga naman unta, nyor. Patrabahoon ti ka. Unsa trabaho, nyor? Himuon ti kang personal secretary. Ay, di lang ko, nyor, oy. Uy. Og, salamat. Noy Blackie, tanan, noy. Nyor, ato namin, nyor. Nyor, aray sa Nyor, ha? Aray sa mi. Hurot ang beer. Sige, pagpalit pa mo. Pagpalit pa, Brog Beer. Napo ka case. Ha? Napo ka case mo palit ha. Aron na magkainom mga ban. Federico! Tadi, ano yan ka malagi? Miariko. Og salamat nga miariko. Tungod kay napugngan ako ang patay nga mahitabo. Unsa? Unsa kita buanan? Paminaw! Nga nung karon lang mo, ha? Okay ra, nay, oy. Papa mo sa alas 12 tungang gabi, eh. Kunan. Happy gibi ba disgrasya ka? May Blackie, ay na nagugsultihis nanay good para dili makuyawan mo. Nga no? O saan din nahitabo, Blackie, ha? Mana, kita o gumbatis day Atina. Rambol. Unsa? Nga no, Blackie? Unsang pagkahitabo, ha? Blackie, nga naman, unsay nahitabo? Ay Say nalang sayi ko. pangutan na, lay na. Ay nalang pangutan na, nay. Way inungdan lagi.
Dili mahimo ha. Kung dili ko nimo pahibawon. Unsa ang hitabo ah? Kita na ko grambol, nay. Unsa? Rambol? Kontra kay na ako, nay, kanang mga sugarol nga tikasan. Ay, Ginoo ko. Nan karon, unsa may nahitabo ha? Blackie, unsa nahitabo oy? Gambos unta mi. Giambos Ginoo ko. Unya? Upat ka lalaki. Ang, wala, niatang na mo. Dag mga bunal. Ha? Usa ko sa kuan. Usa ko sa, nga bunalan taon. Na. Pero, si Dayati na. Si, wag yun. Believe ba na ko, wag yun may ko. Ha? Wag yun pangus. Why gatlas, ha? Siya mo yung nakikumbate. Di lagi ko makatuogaw. Upat ka lalaki. Pulo sa katilaw sa kuma, upati ni Dayati na. Ginoo ko. Yamo si Don Tiburcio. Iyang gisanta ang away. Pero iyang gitagan og armas si Dayatina. Pak, hatag, pak. Gunit Dayatina, pak. Dawat. Aron pusilon ang mga kontra. Pero niabot ang mga tanol, pak. Ugunya, gitanyagan ni Don Tiburcio si Dayatina, pak. Nga himuon ni personal sekretary, pak. No. Ha? Dili ko musugot. Nakadungog ka, Blackie. Dili ko musugot. Di ko gustong matakdan sa kahugaw ang akong anak. Nay Matilde. Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.